About sa mga kuan ba kining larawan gani paghimo. Hmm. Hmm. 'Di ba sa pagkakaroon 'di ba kamo Kristiyano naman gid ta no? Nagsunod man ta sa kuan ni Kristo no? Actually, kanang giingon nga pagka-Kristiyano man good, strictly speaking, Sa Christian is a iyahang sugo no. person, dali lang. Christian is a person who believe the divinity and the doctrine of Christ. And that doctrine of Christ na nasa simbahang Katoliko. So kung wala ka sa simbahang Katoliko, strictly speaking, you are not a Christian. Dili ka Kristiyano. Kung wala ka sa simbahang Katoliko, istriktuhan na ito na pagkasulti, dili ka Kristiyano. Okay, so kini siya sa bag-o nga sugo or sa bag-o nga tipan sa panahon nga Kristiyano gisugo ba ni Kristo? Na ba siya isugo ani or sulat sa mga Actually, apostol? yeah. Actually, kanang gitawag og pagsugo humanay before kang Kristo naa na ang pagsugo. And at the same time, ang mga Kristiyano kaniadto ilabi na sa pag-abot ni Ginoong Kristo, ang focus ni Kristo mao ang salvation. Dili ang pagdayan-dayan sa iyahang gitawag og templo kay at that time wala pa man siya templo. Nga iyang kaugalingon kay gipanglutos gani sila no. Gipatay pa man gani siya. Pero it does not mean nga dili ka pwede maghimo og mga ribulto sa mga santos or niya mismo in honor sa iyang ano man Hebrews chapter 13 verse 7. Sumala pa ni San Pablo, handuman ninyo ang inyong mga pangulo kaniadto nga namatay, nagwali, ug nabuhi kaniadto sa ilang pagtuo, ug awata ang ilang pagtuo. So one of the remembrance nga mo ang ginahimo kanang paghimo og mga images. Og bisan pa sa first 300 years sa mga Kristiyano, ang mga katakumba kung diin asa magtago-tago ang mga Kristiyano, naa sila mga larawan, di lang mga rebulto kay siyempre. Pasulungon man sila, pamatyon man sila, mo nang ilarang ikulit sa bungbong. Next question. Lagman bro, lagman hinay mo signal. Dili man okay man okay man ang tawag ina basi ikaw ang lag. Ba sige. So kanang sa Katoliko nga mga larawan gani na ana sa iya gina sa sakto gina iya gina imahe gina sa kang Kristo or kang Maria or si kinsa ba na? Iya ba Yes. gina? Yes, kay kailan man ang simbahan kang Kristo. Kay nakaon kay uban man ang simbahan niya ang Kristo mismo. Limang kada kay ubag tulo ka tuig. Kita Mm, gid mismo. Unya pagkaman kadtong gitawag mga apostol kaniadto ilang gihulagway ang naon ni Kristo sa ilahapong mga disipulos. So kung imong tan-awon gyud ang memorization nila sa naong ni Ginoong Kristo ni tagal pag almost 100 years. Mo na nga para ma-preserve, para mailhan gyud si Kristo, ilang gikulit. nga kanang taas og buhok. Yes. Nga naman kay si Ginoong Kristo Nazario man to. Dili man to Griego. Katong gingon ni San Pablo nga taas og buhok, makauulaw sa lalaki ang taas og buhok para to sa tawag ining outside Jerusalem, outside Israel. Pero si Kristo kay Nazario man to taas magbuhok. Kaya na yun mahalay sa laki ang taas og buhok. Dili man Unsa dili man na man kanang subject dili na dili siya dili man subject si Kristo ana. At the same time sa kunang giingon sa pagsulti na San Pablo ana refer na didto sa kalibutan sa mga Grego way labot ina ang mga Hudyo. Kay kabalo si San Pablo nga sa mga Hudyo naa sila nagkadayang sekta ug usa sa mga sekta nga dili magpaputol og buhok kanang mga Nazaryo. Og si Saint John the Evangelist gituuhan po tong Nazaryo mo nang di magpaputol og buhok. kay sa Katoliko gud lahi man og naong ng ilahang mga rebulto gud lahi-lahi man Dili may ba ya? permanente wa man sila Dili ba ya? ay daghan maging picture bunot marag Ingon bunot ani ba? ng Patanawon ta ka nga tawag ining kuan na picture ni Dr. Jose Rizal. Natanaw na to ha. Dr. Jose Rizal Jose. Nagkanto ka example lang, depende man gud na sa tawag ining pag-portray og kining kuan, kining as a artist ba kumbaga. Pakitunta ka ha, para at least makita nimo ba. Tanawa ra gud, pare-pareho ba din yung naong si Rizal diri. Ato ang ano na i-share na tong screen. Dr. Jose Rizal, yan. Tanawa. Kita nimo? Kita nimo? Naay bronze. Sa ba to? wala man. Man. Naay bronze. Naay tawag ini ang hinapay niya na asawalan, naapoy hinapay pod sa tuo. Nya pagkauman ang naong naay taason, naay gamay sa Pero papangig, naay dakong papangig, naay dakog suwang, naay gamay suwang. Pero kailan man tang Rizal, mo nang abisa pag unsa na porma siyang naong nga naa dinha kay kailan tang Rizal, mo nang mayong kita nga mo gyud na si Rizal, mo pud simbahan Katolika.
Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Sanado II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.